pari ko, ano gun lang gayud, nakabana kaugway po angod. Sa kinabuhi pwerti kang kayud, imong bana sa lain ni sakyud. Wala ragyod ni mo dahuma, nagkinuang na ang imong bana. Nasakpan nimo silang duha, nag-69 ibabaw sa kama. Silang duha wala nakabantay, kay nagsige na upupay-kupay. Nakita gyud sa imong pag-abot, nag-69 nagsinaw ang samput. Kwartahan ka unya hitsuraan, pero nganong nagibinuangan. Giilisan o babaeng bayaran, sa lodging house imuhang nasakpan. Silang duha wala nakabantay, kay nagsige na upupay-kupay. Nakita gyud sa imong pag-abot, nag-69 nagsinaw ang samput. Kwartahan ka unya hitsuraan, pero nganong nagibinuangan. Giilisan o babaeng bayaran, sa lodging house imuhang nasakpan. Silang duha wala nakahuman, kay imuha silang navideohan. Nag-69 ang mga kanahan, ug ang kapit ni sibat ni dagan. Nganong di man kato, dili uday di ko gustong mamatay. mag-anak yun kato, di lagi ko kay basig di maipon. ang salang boy di maipon, nga maglisod man gani ka uksyon. At tas kwarto doon, Dili lagi uday, manakugligo doon. nganong baho paman lagi ng patay. Mag-anak yun kato, Di lagi ko kay basig di maipon. ang salang boy di maipon, nga maglisod man gani ka uksyon. Magsigi kanak uday upamugos, mo reklamo man gihapon kag hapdos. Mahadlok sa tabi maipon, nakanang imo pagkadali kang malukot. Magsigi kanak uday upamugos, mo reklamo man gihapon kag hapdos. Mahadlok sa tabi maipon, nakanang imo pagkadali kang malukot. Anak-anak kato, Dili nagyod uday, nganong di man kato, dili uday di ko gustong mamatay. mag-anak yun kato, Di lagi ko kay basig di maipon. ang salang boy di maipon, nga maglisod man gani ka uksyon. Ang salang boy di maipon, nga maglisod man gani ka uksyon.
Ngano ba nga magulanon ka? Unsalan ba ang imuha nga problema? Gahapon ra ka nga sige ug hinuktok, mura na kag istatwa nga giupok. O apo ko, dako gyud ko og problema. Sa pag-uog, patanon kong naasawa. Kay inig kagabi, magsige siyag panghinol. Ang akong junior, manago na lang sa purol. Kada gabi magkumugay, ibabaw sa lantay. Ay masuko siya kung ang ako amulunay. Pagkalaay ning junior nga di na mula hutay. Lungan nga na tao, pero una ug kamatay. O apo ko, iyaha ko no kung ngabiyaan. Kung dili yun nako siya masiritan. Nang likin na kuno ang iyahang basakan. Kay wala na nako siya nabisbisan. Kada gabi magkumugay, ibabaw sa lantay. Kay masuko siya kung ang ako amulunay. Pagkalaay ning junior nga di na mula hutay. Lungan nga na tao, pero una ug kamatay. Lungan nga na tao, pero una ug kamatay. Dagat nga giilugan, mao karon ang gikagubtan. Philippines ang tag-iya, giangkon sab sa China. Mga Chinese nga tikasan, nalapas sa utlanan. Ang mangingisda intawon, dili nila pasudlon. Ang Philippines ni dipinsa, gimonitor kini nila. Kay ang mga taga-China, gusto na sila gyera. Water cannons ipadala, mao ang pang-abot nila. Pero isog ang Pilipinas, dili sa byud mo atras. Unya kalit na kubot, Philippine Coast Guard naglagot. Kay ang Chinese nga way buot, sa tubig nagpabulhot. Perti nilang pangupot, daghang tubig ang nilusot. Ilang vessels kay giduot, sa tubig nga nagpulhot. Mga Chinese nagpadayon, maoy pirmi nilang buhaton. Philippine Coast Guard di paduolon, pasiritan sa water cannon. Mga Coast Guard pagkaluoy, may naputol pang pulamoy. Kay ang Chinese ni atake dito sa West Philippine Sea. Kalit na kubot, Philippine Coast Guard naglagot. Kay ang Chinese nga way buot, sa tubig nagpabulhot. Perti nilang pangupot, daghang tubig ang nilusot. Ilang vessels kay giduot,
sa tubig nga nagbulhot. Daghan ang gikuyawan, residente sa Palawan, kay kung magkagiraman sila'y unang maapiktuhan. Ang hangyo sa katawhan, mao ang kalinaw sa tanan, way kinabuhing makalas sa China o Pilipinas. Parug Pilipinas nga country, ato ang West Philippine Sea. Sigig hangyo sa iyang misis, kay nang lipi na daw maong gusto siyang mubispis. Si pari ni Pira bisag alas 12 sa uto, sila nanirado dito sulod sa ilang kwarto. Ang ilang balay walay aircon, walay ceiling fan, mamay payra o karton. Ilang iagwanta, bisag init ang panahon. Oh, ang iyang asawa naluya na, sige siya gandos, iyang misis naghangos. Kay di alimutan, kalit lang nga nagkuyapan. Ngating init, ayaw lang sa yun upang nguhit. Kay basin unya o ang imuhang partner ma-admit. Si pari ni Mira bisag alas 12 sa uto, sila nanirado dito sulod sa ilang kwarto. Balay, walay aircon, walay ceiling fan, mamay payra o karton. Ilang giagwanta, bisag init ang panahon. Oh, ang iyang asawa naluya na, sige siya gandos, iyang misis naghangos. Kay di alimutan, kalit lang nga nagkuyapan.